Guys, pangtulo na ni guys nga. Pangtulo na namo ni nga. Kaboy ya. Layat. Pangtulo na namo ni nga area. Layat to. So amo aning pang sugba na to ba? Banak to? Ang tulo na namo ning area. Kunin na kung merong area sa area among kuha. Karon pang tulo. Mulayat na nalay no. Kalusot gid. Ay bilang na pa to mga kauban. Guys, usa man nayo? Ah, ayaw Joy. Guys, nanami ko hang dako. Asa na to? Nawa na? Nawa. Nawa lagi. Ano juga? Kasi yung dagan to. Ha? Ay, sa Joy. So, dako kayo to guys. Murag dira na to. Ayaw gisa Joy ha. Tara, nibalhin sa pikas. Guys, lagi mo na nalita ko. Okay guys, mau na among kuha. Yay! At least. Ako to sulan. So, mau na kuha na mo guys. Layat to ko ba no? Kabuki. Ay, dali Joy. So, at least na namin dakong kuha. Pwede na ni masugba. Li. Amazing! Ay, chicken ka buli. Napa? Matat! Uno na itong matabi! Putite. Putite. Mo di. Birala. Hi guys! Ay. Napot tayo, nagpahang tikong. Daan tikong. O na tikong guys. Pwede mo na magkaon. Yung burot na yung tao, no? Uwian na. Pwede na magkaon. Oo. Nindot na nanatay. Pangtuwa, lalami, babahaw. Yes, thank you Lord.